Welcome back sa Bernie B Talks, second hour. Naminaw mo sa Bernie B Talks kung karon pa mo nakapaminaw every Monday to Friday, 8 p.m. to 10 p.m. sa Radyo Lampornas, 95.7. Usahay live, usahay recorded, kay busy kayo mi. Then, kuya, mi flexible mi diri. Correct. Pero dili mi mag-replay. Gusto na mo ka ng fresh episodes. Correct. Gagawa at gagawa ng paraan. Kauban na to si Sampay na. Sawadi. O ba niyang boyfriend sa kilid niyang ipakaon. Nakita sa frame. Wala man po nakita sa frame, no? Di ba kita ngit-ngit? Di ba kita ngit-ngit? Ipakita gamay. Ipakita gamay. Dili, ipalobi ka na. Mo na yung boyfriend. Yan. Diyan naurot yung sweldo, mga igala. Okay. Attorney Drew and of course, Juanito. Hello. Enjoy me, Dre. Recording, back. Nibalik among video. So, wala ni Oyon ang camera sa boyfriend. Okay. We're enjoying. Ni-black. Daghang salamat sa oven. Sesame. So yummy. So yummy. True. Pizza yummy. Pizza good. Pizza yummy. Pizza Pizza good. Coffee yummy. We love the experience nga kami mismo ang True. nagkuhan. Daghang salamat Nag-pour Boss over. Mike. Siya na sila karon diri sa Second Street. Second Street. So man sa ako. Second Street, Nazareth. Nazareth. Unsa na strength? Nazareth. Nazareth. Baso na lang take ice, di mo na ibugnaw din. Okay. So, sa mga naminaw, kung namin na-miss nga episode, ato lang mo sa Spotify Bitok Bitok Podcast. Okay. Again, happy birthday to Claire Angela. Di ba doon man na yung name? Claire Angela. Wow. Tama ba na? Boss Kevin, Claire Angela man na siya, di ba? Wow! Shout her out. Ang among Disney princess. Yes. Sa CDO, Disney princess sa CDO Host Lions Club. Birthday niya karon sa among pag-record ani. Happy birthday. One of the sweetest girl na among naila. Salamat. Happy birthday. Pero ako lang klarohon, dili siya nagbayad na among gikaon. Kami nagbayad With ani. emphasis. Amo lang karon. Lahi na sila nga table diha. Because mi siyang Ma'am Lydia. Okay. Anyway, ito na po ating letter for today. Medyo taas-taas siya ha. Medyo na-stress ko gamay. Pero kailangan tanggalan akong glasses. Ano naman ko kabasa? Ugduol. Ayaw ko tagayan ng dako kay mas tigulang ko. Ay, mabasa naman di ay. Di mo ka na nag-glasses man ko nga mabasa naman di ay. Nice kay Diri. Tumasako. Again, kaning dalan nga Dili tumasako. ay tumasako. Dili ni Masters. Kayo na kayo. Nazareth nga Second Second Street. Street. Yes. Kaning dalan bitaw sa kanang sa City, City Health Health. o kaning City High School. City High School. Oh, kaning dalan. Okay. Anyway, dear Consihal Bernie and the group. Ibutang na lang mo sa and the group, ha? Para maano ta. Et al. Dagang. Mo din ang pasabot sa et al. Yes. And the group. Others. O, at least natay lesson. Mayong adlaw, I hope maayo ra ka and you're doing great. Vote straight. Si vote straight niya, independent mo ko. Nako'y problema nga gusto unta nako i-share nimo kay basin makatabang ka sa akong friend nga si Ali. Pero may mami makatabang diri. Friend dayon. So, dili din niya problem. Sige. Sa akong friend nga si Alice. Sige, mo. Sige. Tuon na lang. Usaw na niya paghawa daw sa Wonderland. Ay, tama. Sorry, ipapaminaw. I-sharing mo. Para sweet mo, attorney. Si Kwan, Paulo, ilang pagselo sa sharing naman eh. Yung kadungog. Okay, again. So, basin makatabang ka sa akong friend nga si Alice. So, si Alice Usaw daw niya paghawa sa Wonderland. Taga-asa si Alice. Muna Taga Wonderland. Saan niya pagwala sa Wonderland? Lahi. Correct. Nag-struggle, taga Davao. Talaga. Nag-struggle siya karon with her love life. And as her friend, I really don't know what to tell her. Char. Ering. Saksiyag yun ni Kay. Ering. Mangil. I'm hoping nga makahatag ka og advice kay I know you have a lot of wisdom when it comes to relationship. Ay, love expert yan. Ako na. Ikaw na. She is in a... Tama ba? Alice is in a complicated situation. And she has
3 guys in her life. Damak si Alice. Grabe naman. Pangit kay si Sam. Pangit kay Kasam. Nawa siya. Isa wala sa... Isang-isa wala. Nabastos na sa ta ni Alice. I'm really worried kay murag naglibog na siya kung unsa iyang buhaton. Sa tulo ha. Libog siya sa asang bangang isulon. Here's the story. Oh, napahikuan enumeration. Here's the story. 1. The LDR guy. This is the long distance relationship. Layo sila and she's emotionally connected to him. But it's really hard for her to maintain this kind of relationship. Wala man pud siya klaro nga plano if magkaabot ba sila in the future or not. Sometimes I can see that she feels lonely and lost about this. So LDR. So siguro kaning feeling nga na mangumusta, na ikatek. Namo sa iyang anak nga feeling ba nga lami kay nang kaon na ka. Pero sa Correct. kalas nag-text mo na sa. Kamo ako kuning plato karon. Number 2, the older man. Hey. How old? Sponsor ni siya duda ko. Manigon. Napod siya older guy who gives her financial Tanawa na. Tanawa na. Kabalo ko sa kung may mamasang usa batawa na sa lalaki. Sugar daddy. daddy. Sugar daddy. Mm. Napod siya older guy who gives her financial security. So si sugar daddy nga, he's there for her when it comes to material needs. Wala mo kasi pastor ano eh. Sorry. Kabalo ko sa story ani. Kabalo ko sa ending ani. And I think that's the reason why she's with him. I don't think she's in love with him though. It's more like she's comfortable with the lifestyle he provides. Pero deep inside, I feel like she knows this isn't the kind of love she truly believes or deserves. Paano mo nalaman? Number 3, the true love. And then there's the one true love. The guy who truly understands her. Si guy knows about the other 2 relationship. So sa kabalo ni si true love nga naa ang duha. Tanawa lagi ka to lagi nakapastor lagi. Kabalo ko sa story ani ang ending ani gipastor siya. Try lang. Wala ito siya nga novela ang libro to ako nabasahan. Wattpad. Libro to. Mudagan og kagawad si old. Uy. Balik. Erase. So si guy knows about the other 2 relationship. Nasubag diretso kung ako tanang future question kay murag imposible man nga naitulo nga wala gi makabalo. Kabalo. Lisod kay na dapat nagi isa ana nga nakabalo sa tanan. So ni ana din ni si number 3. Karon si guy knows about the other 2 relationship and he still loves her despite all the complications. Kaya lang siya may mugasto sa gihatan. Oy, kalabig ba? Familiar. Familiar. So pagpapadala, kung mananaw sila Hello Love again, so si True Love ang kauban. Nagpadala para pang grab. Si True Love ang nikaon. The nerve. Kinsa may gabayad sa pad. Si True Love. Si LDR. Tapos, kinsa may natulog sa pad. Si True Love. Tanawa na. Ay, naku, Diyos ko. Ay, si Tesa. LDR at sige video call, pero ang gahawid, si True Love. Tesa. Murag si True Love giwe kwarta. Wala siya kwarta. Hindi siya Tapolan Klaro ni ni. Pinistili siya. Sige. Alice knows nga siya ra ang tinuod nga love. Paano mo nalaman? Correct. But she's afraid of fully committing because she doesn't want to hurt the other guy. Igna na lagit Alice nga dili kay walay kwarta. Mahadlok pa kag hurt ha nga nakatulo ka pag sure diha. Wala siya kabalo kung unsaon niya pag-balance ani tanan. Wow. Grabe siya. Gymnast ka? Multitasker. Kalami sa iyang problem. Gymnast. Tanawa yung last paragraph. So, Konsihal Bernie. Ang question ako is, pwede ba niya i-keep tanan? Wow. Muluag yun na dahil. Can she really keep all of them without anyone getting hurt? Or does she needs to make a choice? So sa'yo mong grammar, the question ako R dapat, really is. Kadagan naman kay question. I told Alice nga, honesty and loyalty are important in any relationship. Pero grabe ang guilt nga iyang gibati. If she continues juggling all 3,
basin maapektuhan ra siya or worse, mawala tanan sa iyaha. What do you think she should do? Oh, another question na sad ha. I know she loves the one true love, but it's hard for her to let go of the other two. Especially the financial security to ara from the older man and the emotional connection she has with the LDR guy. If ikaw si Alice, unsa imong buhaton? Should she let go of the other two even if that means hurting them? Please help me, konsihal. Ngano ikaw naman akong gi-help na nawa? Abi ko ba si morning friend? Oh, nasapon na kakaron. Kung siya, please help me, konsihal. Pero ano man siya, I just want Alice to be happy. Lost. Atika. And not be stuck in this confusing situation. I'm looking forward to hearing your thoughts and advice. I'm crying right now. Hoo. Ering. Siyam rin, uy. Salamat kayo and hope to hear from you soon. Best regards. Okay. Play music. Welcome back sa Bernie B Talks. Naminaw mo sa Bernie B Talks Monday to Friday, 8 p.m. to 10 p.m. sa Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. Of course, lami kayo mong episode ron namin sa Oven Sesame. Lami kayo ang pizza. Lami kayo ang coffee ko mismo ang mag-pour over. Barato. Ang pizza sa pugon mismo, tapos gikinamot. Ang among gi-order lami kayo kay katong laing. Kani napay hipon. Shrimp. Ay, sarap. Everything yummy. Daghang salamat, Boss Mike siya. Nasila diri sa 2nd Street. Nazareth. Unsa ning pinakadol nila diri ba? Blacklist Paradigm. and Paradigm. Paradigm. Mo ni sang dalan na padulong City Hospital, City Health City o High. City High. Yes. Okay. Bisita na mo diri. Napod may mga pictures ani kung makita ninyo. Okay? Okay. Balikan na to ang atong kwan. Letter sender. Si Alice. Dili si Alice. Pero ang nag-letter, Iyang friend. iyang friend. Namurag si Alice Good. Actually, si Alice. Confirm na ko nga si Alice mangyod, klaro lang. Okay. Now, tulo ka lalaki. Ang una nga lalaki nga uyab, si LDR. Ang second nga uyab, Idaran. Wala lang gisulti diri kung minyo ba or dili. Okay, wata ka balo. Pero feeling na ko baka minyo ni. So, burag kabit. Si number 3 is true love. Walay kwarta ni tamay mong gingunawan. Feeling na ko. May kwarta. Wala ni kwarta. Gadawat lang ni siya sa mga... Mo nang bad boy nga kwan. na bang... Na yung ganahan. Basta kay... sponsor lang mo, bayad lang mo. Ako'y mutira ani. Burag anang... Correct. Inaampeg ani. Correct. May galing kay kung kuani, wala ni nadungagan ng ikaupat. Kung lalaki pa ni, natato ikaupat, bayot ang kuan. na ay kuan, na ay old lady, tapos matrona, tapos na din bayot isa. Uy. Pwede sa ni number po na rin na you've mooch. Dayon Moch. Gortams na you've mooch. Nga aandas. Ay, manalay na gala. Tapos yung question, makaya ba daw, makip ba daw niya ni? Makip ba daw ang tanan? Ang advantage lang sa true love taraw, kay siya nakabalo sa tanan sitwasyon. I don't know lang kung anong gitawag niya true love. Yeah, mabalong gihuna-huna. Or medyo na, unsa na imong gawin sa true maybe because ba kay siya mo'y naad sa imong kiliran. I think true love in the sense nga, kato nga true love, dito siya na ay feelings. Feelings of kanang naa siya affection, nga na-feel. Passionate siya adto nga person. Oo. Kanang buhaton niya tanan para ato nga tao. Ana siguro nga kind of. Pero alam mo, very dangerous ang iyang gitawag nga true love. Yes. Kay nga naman, nisugot ra pud siya True. nga ana nga sitwasyon nga nay mo sponsor sa imo. True. Bakit kung ako ba'y tinuod, dapat matandog akong Di- garbo. Correct. Kasi para saya lang tulog pero kato sa gay gapon nga ka-30. Yeah. Lagi. Mo galing niyon ko nga basin naka-define lang sa nga true love ni kay tungod kay siya mo'y naadi ha. Nga permente. Siya ang tambal sa kauhaw, Correct. tambal sa sakit sa puson, Correct. Uy. or matag-uli niya si guy effort siya galuto. Oo. Pwede. Or kamulog video ko Pwede. galutog spaghetti. Sige video ko lang ipakita lang ng anga ipakita. Basta kay pagpadala. Correct. Unsara man ang video. Correct. Ang ako ang tinuod nga unod may nasa ko. Ako yung magluto. Di ba imagine ni mo na or let me do the chores.
All the errands, ako ang magpalaba sa laundry. Ihimo akong katabang. Basta kay naalay mo sulod niya income. Correct. I think ingana ang ako nakita Oh, nga may nga nilang pinangalan- set up. Pero ako nakita bro, wala yung future ba? Wala gyud. Wala man. Wala Wala gyud. gyud, wala gyud. Sa tulo. Now, Lagi sa ang tulo. akong gustong aside na akong gusto madunggan from you guys. Sa ingana ba nga situation niya, kana nga bay si Alice, what do you think? Makakita pa ba siya og saktong... Kasi, aniya, di ko kabalong sa pag-construct sa sentence kay nako'y feeling ba sa mga anang nga type ng mga girls. Kaya I'm sure, nanguyab man ni siya og tiguang kay kailangan siya og money. Nasa siya LDR pag yun. Tapos karon na pa. Do you think makakita pa ni siya usa ka sakto nga partner nga talagang makafocus na siya sa usa? Dili. Or na kay para mo ko ba ako lalaki lang ko bias lang ko. Sa akong pananaw sa nga nga type nga girl kay feeling ako murag ingana na siya forever. Murag ingana na siya may tabo, murag di na siya makakita og kay kita mo nang usay na tema ilang nga murag nanay-nanay na nga murag kani mo yun ka makani bata-bata ni igat-igat gini. Kani nga nanay ni batong bata-bata pa ni siya. What do you think? Ikaw, Drew, what do you think? Makakita pa ba ka ni siya og kuan? Or Na for love niya? So ibot na to kita ang iyang friend. What do you think? Makakuan pa ka ni siya? Ma-change pa ka ni siya? If mahil ang inyahang insecurity, Okay. tungod man gud sa insecurity mao nang daghan kay siya gikip. Okay. Dili siya ganahan mabiyaan, dili siya ganahan, dili siya gusto makulangan siya. Yeah. That's why as much as possible iyahang ga ako pun tanan, ako pun siya ba. So would you believe nga, ang alang nga nga type ng mga person, na sila something. Ay nasa something, nasa insecurity nga kanang chronic na siya nga insecurity. Lisod na siya i-heal or kanang nalingkamot sila nga ma-overcome na pero dili nila kaya nga sila lang. Yan mo na, that's how I understand it kay if you're insecure man good, your heart never heals. It's always wounded. Kay gusto man ka ma-fill in permi. So ingana kung insecure ka, lisod ka, I believe siguro kuan lang ka na siguro positive lang kay ko to think nga naapay lalaki mo dawat niya. Yeah. Pero kung dili niya i-change ang iyahang mindset, dili niya i-change ang iyahang kabalo siya kung say ginaagian niya nga sayo. Kung dili niya i-change, walay mahitabo gyapon even if naanay sakto nga gay. Diha. That's why nga ako, di ko maka-advise an kay babae maguna nga perspective or sa yaba. Tapos siya mo'y naka-experience ana ba. So napaginay, so sa imong pananaw, pwede pa yun, pwede Yeah, pa. pwede pa. Naapay, ako, positive lang gid siguro ko. Di ko mabalo sa mga lalaki, but like you said, Cons, ganina nga, lisod na. Kung ikaw magtanaw kag babae nga ana, lisod na. Or na ba mo'y friend niya nakaging ana, but in fairness now, na-set, okay na siya, naka-plus-tan na siya. Nakoy kaila. Pero ano to yaha? Mistress siya. Mistress. Oo, mistress siya. Daod-daod po siya na mistress. Talaga? Paano Yes. paano na sinabi sa imo? Nagsulti siya nga. Nagsultigit siya. Paano niya sinabi? Ako ang mega. So dili ingon na nakichismi ka na. Kanang pag sila nahimong mistress, ginaunsa nila pagstorya sa inyo ha? Nga kamo kaya lahat man yung mga lalaki magstorya ko na na yung mga chicks kay murag kinapayas kay ba? Murag bisag dili mo utan imong friend mo, kita ka tong babae ka tong. Ato bang naka-blue ganina ba nga nasa plante? Mana? Di ba murag di ba anak ka sa tong madunggan? Kamo pag ingana sa closest Lain ba friends gining na- mga babae basta magchika mga babae kay di ay asam siya nag-work ano ba mo di ba background check Background check. ay chikahi ma'am mo batasan ginato ng mga babae ay di ay mo ba pero dito na madakop lang din mo siya sa storya dayon sa thorough nimo nga mga questions sa iyaha ma-check ra gidapon din din kadugayan dayon So dili Ay, patin mero kanang directly na- nga may dili So sa imo din gi-confront, uy, kuan tibakers wax. Oh, chikaon gid ba yun? Anak gyud. Dapat tingin Uy, mo siya. mao ba? Babae niya, babae niya. Yes, babae. Oo, dili hadlok. Anam gid ang chika man Di- dayon. Daw asa man ang asawa. Ana. Eh, surely ana ka ang asawa kay tuwa man sa layong dapita. Ana man ang chika mo. But how would you feel nga friend ka Friend ka nga, friend. Ako ang pangulbaan man sa iya ha. Pakulbaan ka, uy. Hadlok man. Tagisutin niya nga, dugay na sila na. Oh, cheka gid siya nga Wala dugay pa sila. sila. Kato pa sila niya, wala pa sila nasapnan. Oo, siya, kabalo daw siya nga sa'yo, pero maglisod pa siya alingkawas kay lisod po daw siya. Na siya anak, sumakag. gama. Gatag. Yes. Jug pa kayo Securities na ang gid daw. pulman. Security. Yes.
Yes. So sa iyang pag-check, Yes. marandi po siya mukhang kay tungkol kay na ginahatag. Yes. Yes, buhi gid kaayo siya. As in. As in, lami. Pakpak yun. Alam ang mga salapi. Yesterday. So maapil sa ka. Oh, ay natural. Oo. Accessory to the crime. Accessory to the crime gyapon. Actually. Oo. Pwede ba nakasuhan ang kabit o ang friend sa kabit? Uy. Nahimulot Kasa ka. nang naman day taekwondo. Pero sa una raman tong panahon. Sa una ra gitong So, panahon. now, nagkita mo balik 20 years na. bulag Diba, 20 years na. Yun na pwede makasuhan. Oo. Wala 20 years na nahitabo Ginoo okay. ko. So, So, go na di kay kumam. So, move forward. Describe lang. So, move forward. Kumusta siya? Nag-settle na siya. So, nakakita gid siya. og Nakita sama- gid siya glaki nga para sa iya. Gipakaslan gid siya. Yes, and Kabalo ang everything. lalaki nga nakakaya mo siyang kabit? Oo. Talaga? Si Iyan gis Yun sa niya paglingkawas. Oo. Like, curious ko kay, Yeah, ako sad. like, kanang bitong, she's living the best. Sa kabit. Kay Yeah. Best of Kuan, kabit. Gore naman good ang Kiki, ma'am. Gore naman ang uncle na to, ma'am. O niya, ang kavyang, gusto na gyud siya pang future. Magnakamata na siya, ma'am. Kay gikapoy naman sa ni friendship niya, tambag niya, ma'am. Pila ka years sila ba? Na siguro sa mga 4 years. So bago na yan 4 na. to 5 Dayunan. years, ha? Or same again. Ansa na? Ayan na dayunan, bago yun niya nga na boyfriend. Ay, brand new. Brand new. Sinasabi ko talaga sa iyo, Single, ma'am. single yun. Single. Yes. Oh. Mas na ay dat. Oo. Na ay dat. Dapat eh. Dapat Na yung labuan yapon. eh. Dapat labuan. Pero dili ha. Dili siya nga na kapareha gid ni uncle nga. Pak nagad kayo. Kato siya naagid siya maka-provide gid siya. Oo, Pila ka pang-pamilya years? talaga. Pila ka years, ikan silang pagbulag nga na-meet na niya nga nagsila. I think mga half lang sa tuig. Tuig. Yes. Grabe po daw yun. Wala nag-overlap lugar? Wala So, na nagbulag overlap. yun, din hayaan Yes. Oo. Or siya ba ang rason ng nagbulag sa... Dili. Okay. Nakamata. Nakamata In siya. fairness po ato ni uncle kay kuan kasabot ra pud siya. Kabalo siya, apod, asa pa niyang Siya lugar. mabuhat, Oo. alam magligid-ligid sa sasalo. Correct. Correct. Talaga. Pero naluwi ko sa wife. Di ba? Wala kabalo. I don't know if True. until now, True. kabalo na ba? Murag wala. Wala. Pwede na ito i-shout out. Huwag, oo. Shout out. Hello. Shout her out. Oo. Magpa-bribe man ko. So- Huwag, char lang. Karon kakita mo, so Char okay na lang. siya. Okay Oo. na. Wala Okay na na di issue. siya, as in. Di lang ko kabaloan ano ka ng the relationship issues no. Na nahimong kabit ba tapos Kanang, parihara ba ni ang inyong mindset, boys? If example, kato si Alice or friend ni Alice. Tapos, let's say, mga artista nga, sexy stars, pila ka years ingana ilahang trabaho. Would you say the same thing nga? Kuan. si pasabot. Kanang ana iyahang life ba? Kabit as kabit Oh, lang. mura siya di kabit pero gamit na iyahang you Oo nga, know. no? Oh. It's totally different no. I don't know lang kung Filipino culture ba na brad. Or sa tibok yeah. kalibutan ng ala. Kay para sa ako Murag Filipino, murag Conservative ka nga Conservative. kuan. Oo Ay nga, dili no? conservative like murag kanang traditional, I mean. Kung traditional ka nga lalaki, Yeah. murag Like, di ba yun? lain. Magmatter mo isa pila nakabuk imong ex. Pag feeling na ako nga murag daghan kay ex, murag uy. Pero kay kung kuan Lain magud ka man. kung unsa ba kon opposite sa tradition liberated or something. Di na mo matter like person, di na mo matter pila mo pila na mo na sex di. Oh, lagi. Ano ba yan, di ba? Depende na siguro kung sa siya traditional ba siya or Yeah. kanang kuan siya Sakto. liberated something. Sakto. Kaya depende mo kung sa maturity gyapon. You know. Ano. Pero tama to kanang sa mga Sa insecurities. bagay, Brad, kung dito lang puno ka sa mga 50 tahon na ka, ayun na po pag... Hindi na ako Ayun sa mag-choosing. papili-pili nga virgin pag ipon mong gusto nga wag yun isa rin na agian. Ano good? Pero tama sa ka. Pero when we were younger, Yung hindi ano, nga ano po, nagapon kung mga medyo bata pa, mag-matter gina ba? tama ka ba, mausap na nabay. Okay. Pag older na biya ka, makabalo man sa kasay mong situation. Wala ko mangita. Plus na may peers pag yun mo ingon nga, ay na pagpili-pili di ha, pila na yung may edad. Meron ba yun mga bata-bata bang, di na ka virgin? Yung tigulang na ka, di Oh, ba? yeah. Tama. I think tama ka as you grow older, mausap mo gini mong. Mausa bang man? Mindset. Oo, tapos Preference. Pero I don't know lang po ba kung kana lang gyud ang word nga makabit or kuan murag medyo ano gyud medyo erase medyo ano gyud na sa ako sa ginon murag kuan kayo sa off kayo na sa ako bay
Para okay na ko nga si akong asawa na siya ex isa. Sa high school niya nga love life okay na ko. Bahalang magsige sila kita sa reunion. Sige lang kasi yearly man. Gihatod pag yun siya sa reunion. My God. Gihatod siya sa car. Gihatod siya sa car. Ikaw, barkada mo ko kayo sa akong wife. Okay ramang kayo ko. Then, well, maybe nga nasa ko kaya ako sa burg nga nasa kay ko nga ano ko kay wasag ko. Muna ko wag kay ko nagpagamit sa akong body gyud sa Wow. dili gyud wala kay ko gyud. That's lang. Tama to kanan sa kay tama to ang securities and kung kabalo pod siya makontento. Sabi to. Kay madlock siya mahadlok o ito yung naba siya ipadayon o naba siya isa lang pili yun. Yeah. Kung madlock man ka nga obay ka na selfish kay ka nga papasakitan nimo ang kuan ang duwa. Di ba? Kung makabalo ka makontento, makita na siya lain. True. Then depende po na kay kung tenga pod or grabe di na maguna na chance. Kung pangit sa ba. Pero alam mo feeling nako kung tinuod yung lugar nga nagpadalag letter friend lang. Ako mayon ako daan sa iya nga kabalo ka sagdiin na siya. Siya ra gyapon makarealize sa kay bisa kung saon nimo og pugos nga mo ni dapat yung buhaton. Wala gyapon mo. Very true. Tinaw. True. Kaya kanang ikaw na lang mo give up bitaw mo surrender naka kay gikapuin giko pamadlong ani pinisti. Pero kung kanusta ka ni Diba? surrender kay aya pa Aya pa na yan. noon. Makamata Pag-iwan sila. nga, magpailakilag din, nag-yung As ko, in. promise. As in. Tapos pag human, Oo. okay, nag-uban na sa... Anak. So, sagdi, hayaan mo. True. Ay, ang imo lang naging kutob kung ay lang gid pagpakamatay ha. Oh. Correct. Mao Ay, gyud na. lang yun. Paglaslas Mao gyud or na. Oo. pagbantay kay basig sulungon ka sa asawa, gitigbas ka True. kalit. True. Ano may ana. Basta gibuhat na imong Oo. trabaho nga tagaan mo siya advice. Oo. Depende na sa iya ko iyan. Tinood, dako naman siya. Yeah. Huwag na pa may olas. Yes. Dako na. Pero Kakabalo na kasi ako yung ito ng gather niya. Taas gid ko insecurities ba? Kay ko kasakitan mo ko magdilik. Dili ko ano di ko kung ano sa to term ni mo ganina dili ka dito about sa insecurity something na Dili ka ano sa ba? Makontento. basta ka nang insecure di ko ba? Kaya ko yung mga butang nga dili na ko pa madawat nga wala ko inana. Wounded ka. Oo, Ayun nga, wounded. Wounded ka. Ano na kung talaga? tama ba ang term chronic na ba kung Chronic insecurity. feel ako tama Chronic. What's it term? Chronic. Chat GPT sa na. taas na Pero level. kanang ko na ba? Kanang naana pirmi ba? Na-permi. Naana pirmi. Naana disud na siya sa ba Pero sa mga ba itong relationship lugar gyapon nga kon? Dili sa Or mga kuan lang. it applies sa tanan aspect. Dili po, dili. Unsa man ang Sa kuan lang. insecurity on more on relationship or sa imo lang o Or sa kuha lang o galingan. or kanang broad Eh, sa general family lang? po din. Ano. Yeah. Eh, kung mag-good kayo, marag, nakasuko na ko sa ubang tao, ano ba, light naman siya, ba? Light na niya kung ano. Ay, pero na-realize na ko, lagi ba, marag insecure di kay ko ba? Ako yung mga Pero butang so tama ka, sometimes you have to understand why these people gasulod og ingani kay they have their own insecurities. And Pero wala ko na sulod ginana. and traumas. True. Oo. Kana man childhood trauma. Childhood Ako trauma. kayo na siya og So pwede Factor. nga kaning bayhana sayo na gugma nakipaglaban sa ginikanan pag-uyab na burusan gisibat. So way mabuhi di niya mabuhi ang anak. So diri din kapit sa patalim. Correct. Diri ka sa gortams. Correct. Uy, naman na kung nga dili ko nang wala na burusan, wala na unsa tanan. Wala gid ilang Napoy uban niya, bata pa sila, gibiyaan na sila. True. Sa dili ba di ko parents. ka di ko ka Walay Hindi na. ako mag-share pero na isa na kwan. Okay man yung family, okay man tanan, okay man. So bigaon lang yun siya. Something ana lang gud siguro. It's either bigaon or napagyoy burag kwan kay iyang mga dreams. Yes. Kana Yes. Ambisyosa Over the siya moon. pero Kana gusto term, niya kana. Yes. ambisyosa siya pero gusto niya in the most easiest way. Yes. Halay, The most pa-dinner na convenient way. O tanawa ning ipadungan-dungan lagi ta Oo. dinner pa ta. Unsa ni boss nga ano? Baby back rib. Oh. Pila ni siya ka months? Thank you, sir. Char lang. Pila ka man sa baby. Pili ka na. Char lang. Humok pa iyang kuan ani sa likod kay baby pa man. Uy. Labi kalami mo. Yummers kayo. True. Ali na mo sa oven sesame.
Ay, sarap nga. Actually, pahuman naman tana may pero extend na po na mag 1 hour. Tuloy ang ano. Galing. Oh, sarap. Oo. Yummy. At tangi ang part 2. Pero tama mo. Yeah. So, tama ba ni that sometimes di ta pwede mo judge nga kaning Yes. mga klase Yes, nga mga yes, tao? yes. Yes. Tinood. Talaga? Kana nakoy nabasahan nga be kind to everyone kay wala ka kabalo sa unsay sitwasyon True. or ginaagian na nga tao in that certain day, But certain time. True. Bigaon lang gid siya. Yun na ako kay lagit bay. Na. Dili man tulo yang kon pero Ilis-ilis. Lalaki, True. babae. Ay sa cons kanang dili sila kabalo silang self-worth. True. Dili sila kabalo nga importante sila. True. Nga naay tao for them in the future nga mopalangga Oy, nila. isa pod kanang kwan, kanang basin isa pod na silang way para makausad ba? Makaahon sa Makaahon sa kahirapan. kahirapan. Kagod gid bitaw gawin ka kagod ba? Importante po ang circle ha. Ah, Kinsay mo circle. circle. Pwede ba na nga ang pwede ba na nga kuan? Pre ana nga pobre iyang pamilya Yes. og dili siya Yes. gusto ana Yes. ta shortcut na ni siya kaniya kong buhaton tama. Yes. Matawa ba gyapon ang kapit sa patalim? Dili man siguro. Or gyapon Dili. siguro na bre. Dili man, lahi man siguro. Dili. Lahi ang kapit sa patalim. Lahi. Kung pangit ang lalaki, kung pangit ang lalaki, kapit sa patalim. Pero kung atong imagine nga older pero gwapo, iyan venerasyon. Correct. Oh my God, dili na kapit Ay, sa patalim. dahil sinasabi ko talaga sa iyo. Kitilapan ang patalim. wala siya naghawid sa patalim. Kitilap-tilapan ang patalim. Uy, Oo. Di kiduslak na pa dili gawas mo. oh, let's be honest, basta pangit, napugos lang, di ba? Regardless of age ba, pero kung gwapo be, Correct. may kag older, pero iyan venerasyon man sa, Correct. oh my God. Ako na mismo may yung kalingling be, patuloy na lang sayang. Oh. Gwapo. Pero di siya mabalakay ko. Dili sa ako pagingon kay na madlock siya ka basing makita ba siya lain? Kung gwapa siya ba mo nang easy na kaya sa babae kung gwapa, easy kayo makita lain. Nga tarungon siya. Kung di lang po siya mamili. True. Oh, yun lang. Easy na kayo. Kapag ako sa kag skin, awan na. Alam na. Show some naday na, skin. no? Hindi mo mo na sa babae. Skin. Gamay lang ang skin ipakita nimo mas automatic dala kay lalaki Di ay. dito. Dito ba? Nga willing. Ug madayon balay sa kakilo nga skin ako ipakita. Kita lang ang skin. Mga off shoulder matik. Humanda tomorrow. Manggawat ako mga off shoulder. Tagad salamat again sa Open Sesame! Tagad salamat. Kung lang mo yung na-miss na episode, ato lang mo sa Spotify, pagita ang Bitok-Bitok Podcast. And again, salamat guys. Thank you. Thank For the you. longest time nakabayad agad mi. True. The original podcasters. The original podcasters. Yes. Tagad salamat sa intanan and more of sa mga stores na mong bisitaan. Sumangil mo na yung mga podcast para makalimutan. Para i-invite oh. Para i-invite. Kanya-kanya raman na siyang discard. Dili na ang bill actually. Char lang. Tagad salamat sa intanan. Kauban si Sampay na Attorney Drew Dalapo Galupo. Juanito of One Photo. Kanya si Consihal Bernie Bitok-Bitok. And again, dagan salamat. Ang Bernie Bitoks Monday to Friday, 8 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Friday. Ingat po tayo. I love you all. Bye.